Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, niya nausab ta sa atong tinuig nga debosyon, ang atong nobinaryo para sa kasaulugan sa pagkatao sa atong Ginoo nga mao ang Misa de Gallo. Kuyog nato dinhi sa maong debosyon ang mahal nga Birhen Maria, tungod kay siya man ang naghatod nato sa dako kayong gasa nga mao ang atong kaluwasan, si Hesukristo nga atong Ginoo. Luwasonon mo ron or naluwas na? Hangtod karon nga mga tiwasonon na ta, luwasonon lang yapon, peligro kayo na. Mao na nga sugda nato ang atong Misa de Gallo karon, pinaagis pagbag-o sa atong mga kasing-kasing ug magpasalamat as Ginoo sa mga grasya ang atong nadawat, pinaagi usab sa panabang sa mahal nga Birhen Maria. Yampo nato nga dili unta mo grabe kaayo kining bagyo nga si Odette. Ang iyang epekto dili unta o may arang sa gahom sa Ginoo ug sa panabang sa mahal nga Birhen. Nga unta sa hingpit mahunong na kining pandemya nga atong giantos, nga kining ato karong mga developments nga murag hapit na mo normal magpadayon. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa lain-laing paagi, labi na gyud sa pagpalit aning atong mga slots na gipumaligya karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kay sa dili madugay luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay ug magtamod sa adlaw igpapahulay, ug dili gayud magpasipala niini, ug dili usab magbuhat og dautan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon, hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan, ug ayaw usab itugot nga moingon ang yuno ko, sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlaw igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukid ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos padaygang ang tanang mga nasud. O Diyos padaygang ang tanang mga nasud kanimo. Tanawa kami uban sa kaluoy, aron ang tibuok kalibutan masayod sa imong kabubuton, ug mahibalo ang tanang kanasuran sa kaluwasan nga gikan kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios, daygon kaunta nilang tanan. O Dios padaygang ang tanang mga nasud kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios, daygon kaunta sa tanang katawhan. Nihatag ang yuta sa iyang abot, gipanalanginan kita sa Dios. O Dios padaygang
kalanginan kita sa Dios. Pasidunggan unta siya sa tanang katawhan, sa tanang dapit. Mubarug unta ang Dios, ug pati bulaagon niya ang iyang mga kaaway. O Diyos, padayga ang tanang mga nasod kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag, ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karon kay naggimok-gimok na magmaayo ang mga kandidato para sa eleksyon, daghan kayo mo text nako, pader kinsa man gyud imong pilion. Nako, di ko musulti oy, pero ang giawhag lang sa simbahan nga pilia ang tao nga maayog binuhatan. Kana bang mga leaders sa atong katilingban, kay pulos-pulos na magid ni sila na leader sa atong katilingban, pili atong maayog binuhatan. Si Jesus, mingon siya din sa atong Ebanghelyo, si Juan nga magbubunyag, mura siyag suga nga nagdanag aron pagsulti sa kamatuoran. Apan doon na kunoy musaksi mahitungod niya, kay si Jesus mauman ang kamatuoran, ang dalan o ang kinabuhi. Doon na kunoy magsaksi niya
nga labaw pa kay kang Juan. Ug unsa man ni ang iyang binuhatan. Matud pa niya, ang mga buhat nga gisugo sa akong amahan kanako maoy magsaksi nga ako tinuod gyud nga pinadala sa amahan. Unsa may mga buhat ni Hesus nga makapamatuod nga siya pinadala sa amahan? Kay bawo mo. Mura mamog mga patay. Kana bang magyaw-yaw ta dito sa menteryo, nya daghan kay mga lubong, dia bahak, tapos-tapok lang. Suway ra kog istorya dito, wagi mo tubag nimo. Ug naay mo tubag no, maigking ka. So ay mo pag-practice og patay-patay oy. Sige. Ingna lang ingna lang nakakita nya or wa. So akong susbog pangutana ha. Nakakita na mo sa mga buhat ni Hesus? Kalingi ay mong tupad. Ina, tinuod kang nakakita. Oy, usahay, gasigit ta ganig simba dinhi, wa ta kakita sa mga buhat sa Ginoo. Ngano man ang ato ra gyung nakita no, ang atong mga pangandoy. Lisod kaayo kun ang nasa atong hunahuna ang pirmi natong makita ang atong pangandoy. Kay kini manggong pangandoy usahay no, why limit? Nya di na hinon kakakita sa naay nahitabo nimo tungod kay sige kag pangandoy. Nya ang imo ra bang pangandoy pirming dili muhaom sa imong nadawat. Tanawa, daghan kay ninyo dinhi nangandoy nga madato. Pero tanawa ang imong kwarta, wa muhaom sa imong pangandoy, di ba? Nasa uban nangandoy nga magwapa. Tanawa sa amin imong naong, wa mo haom sa imong pangandoy. Sa gipit kapila na ka magkiskis imong kilay, kapila na ka nagpa-color sa imong buhok, igtan-aw nimo di lang gyapon haom sa imong pangandoy. Naay mga asawa nangandoy og maayo nga mabuutan iyang bana, wa gyud mo haom. Nasa mga bana nga mangandoy, masiksi unta kong asawa, wa gyud mo haom, no? Okay, siksik naman hinon. Ang pari isa nangandoy mo dako-dako tang kulikta, wa gyud mo haom. Ngandoy maganay ko, mahurot unta di kahalin atong slots. Wa gyud mo haom. Pila pa niya itong halin ng taon. Gamay pa kaayo. Pero dako-dako na de. 4,205 na atong halin. Ay, nalana. O, di ba? Dako na nga, pakpata. Pero naapa may 55,795 slots. Mahurot ba ka kahalin? Inyong paminaw, mahurot ka ni dili. Sus, mamalit lang mong tag sa kaslat. Ako ning pangandoy ha, mamalit lang mong tag sa kaslat. Kada usa, haog mahurot na niyoy. Di ba? Labi nagmupalit mo karon unang adlaw may sa Digalyo, unya inikatapusan mo palit na sad mong usa, hurot na niyoy. Kadaghan ninyo dinhi. Pero di mo mamalit, hurot mo kamatay no. ayaw sad. Mao lagi na ang atong pangandoy ba di mo haom. Unsa may gustos Ginoo, tad-awa ang akong mga nabuhat, pasabot tan-awa ang akong track record. Unsa may unang buhat ni Hesus, matod pa niya ang pagsangyaw og maayong balita ngadtos mga kabos. Maayong balita ngadtos mga kabos. Kanang tawo nga nagsangyaw og maayong balita ngadtos mga kabos, maunay tinuod nga gipadalas Ginoo o kaha gipuy-an sa Ginoo. Atong mga kandidato karon sa politika, nagsangyaw ba og maayong balita ngadtos mga kabos? Bala mo diha. Nya kamo sang naglingkod diha. Nagsangyaw mo maayong balita ngadtos mga kabos. Kini sang gawali karon, nagsangyaw nig maayong balita ngadtos mga kabos.
Otro sad. Oy, karong Paskuhan, akong isangyaw ninyo, manghatag ta og tag 60 ka 5 kilo pack rice ngadto sa kada kapilya dinis atong parokya. Ngadto sa mga kabos nga mga tao nga sakop parokya. Oh, manghatag ta. Pakapinan pagid nato og sardinas og noodles. Sila nga na. Nya, kay wap amantay kwarta, panghatag mo. Kamong mga arang-arang pagkabutang nga nagsobra ang inyong bugas, pagpalit, unay sobrang budget ba? Pagpalit mo usa ka 1 pack na kanang 5 kilo rice, ihatag dinhi. Kay maayo ng balita, kay ako nang ipanghatod. Kita man mo'y naglista dinhi sa mga kabos nato. Sige naman tang hatag hapit kada buwan. Ato silang panghatagan karon. Gahapon ingon ko atong sang adlaw, manghatag ta. Pila man pa din ako, balik ta atong tag 25 lang ka pamilya, kada kapilya. So nireklamo man sa ding atong treasurer ing siya, pader manghatag mangganay kag 58 kasako aka kanang kapak. Birthday rato nimo, karon pa nga birthday gyud ni Jesus. Naku hala no, buguyad naku hala 60 palabwig duha. Yawar ba tay kwarta patay kita. So nagkinahanglan ta og 2,200 kapak nga 5 kilo rice. Nagkinahanglan tag 4,400 ka sardinas kay mo padatag tagurhalan ka lata sa 2,200 ka pamilya nga atong hatagan. O niya nagkinahanglan sa tag mga 6,600 ka noodles. Kanang ana ba? Bisag unsa lag klase. Ay lang na makahilo. Ana lang noodles na. Ay sa nang expired ha. Nara ba sa mga hato din ni expired no? Ayaw ay sad pakapining ato mga kabos tagaan la nimo expired. Kadtog yung brand new nya manghatag sa taog kanini ang bugas ayaw sad tong lungag pa lang nimo ang baho inig sugat ludo na ka. Kadto sang inig pangalisbos baho nga murag humot sad ba sa to pa arang-arang og quality mo nang gusto ta nang pinutos na daan kay wa may magpack og rice nga 5 kilo 10 kilos nga bati no arang-arang magina labi na ang inyong ihato dinhi mga anang sana ganador donia unsa pa na lion ivory mga sa panang uban diha nindot kay na siya nya ato na ipanghatag nila aron karong Paskuha doon na tayo maayong balita ngadtos mga kabos. Kay karon rabasang Paskuha, ting paningil ros utang. Kanang mga maninglanay sa utang, gahatag nagdautang balita. O nang di ta maningil sa utang, igo ra kitang maingon pamalit mog slat, ang di mo palit, maimpierno. Kana ra gud, simple ra kayo. Maing balita na dili. Adi na to pakapinan. Ang mupalit og slat dunay divine unity, prosperity and satisfaction. Inig sunod tuig og makapalit ka karon tibuok 2022 bisan pag naay palaaway magkahiusa gyapon mo. Bisan pag duna kay mga gitawag natong mga alkansi, mga dimalas kinabuhi, tagaan gyapon ka og prosperous life. Bisan paghapit na kaway bugas, nasakit pagyud ka, gibuwagan pagigkas imong uyab, feeling nimo you are satisfied. Pero gibuwagan kas imong kabit, feeling nimo mura kag mamatay. Buangon ka, yawanon ka. So pagsangyaw sa maayong balita, kung muduol kas imong anak isip mama nya nagduwa siya computer ug imo siyang ingnon hunungan na para ngadto niya maayong balita dili kusga dili na maayong balita paras nagduwa unsa may imong ihatag nga maayong balita ingnon nimo dong napakaylo diha siya gamay na lang may sa sige aton lodan di ba na ya magsige siyang duwa, muduol ka niya, dong, gigotom na ka, kay magpalit kong snack sa Jollibee.
Ana, unsa may imong gustong snacks? Oh, dako ra ba kay nagkaon kanang kusog kay mo duwa? Dagko kay nagkaon, agian lang gud ang burgers ba ana. Magburot-burot ikaw. Sige duwa ana. Siga-siga gud ang matag ladok gud. Sige yung duwa di man ginalaundangon, kaon gamay sige kinang duwa. Ana tagaig snacks, lipay kay nastanan. Nya karon tibok mi sa Digalio mo na imong buhaton sa imong mga anak, matapos ning Christmas makaingon gid sila, si mama ba pinadala gyud Ginoo karon. Nataw na gyud ang manunobo sa kasing-kasing sa animal tang inahan. Nga naman, kaysa una, magsige naman kayo, kamong mga animala mo, kamong mga yawa mo, kamong wag gimoy kapuslanan, maor gini inyong gibuhat, sukad pas una, maor gini kamo, banagko na lang mo, mga minyo mo kamo, mga bayhana mo, di mo kamo manglimpyo, di kamo malaba, sige kagyaw-yaw na, animal ka para nila. Pero tagais la karon no. Katong imong anak na babae nga 16 years old, nasigihan imong badlo nga magsigkuyog sa uyab, ingna karon, day, musta naman to imong uyab, wa na lagi mo magkuyog. Maingon to, ala si mama mo uyo na din manguyab ko, ha? May balita gina niya. Ana, uy dad ato diri imong uyab day, kay ato tong ila-ilahon, lipay kay na imong anak. Pero sigihan imong ingon nga bantay, ha? Bantay la jud kang masakpan ti kang buanga ka. Ayaw dito pag biga buanga ka, ha? Bantay la jud ka. Eskwela pa biya ka, di man gani ka kapasar anang module, ibiga-biga na ka dito, bantay lang ka. Ayaw anaa, kaya nga naman, daotang balita mo na nila. Nga no? Manya, kung ikaw, asawa, niya imong bana nangabit, unsa may maing balita nga imong isultis imong bana. Nakanang gikan Diyos Ginoo ba? Unsa man? Maingon ka, buwagin na imong kabit. Adi, pwede, maingon na imong bana. Ouch. Ouch. Masakit kuno buwagan ang kabit kaysa buwagan ang asawa. Mao na ikuan. Galing lang, uwaw lang kung buwagan ang asawa. Uwaw ba? Pero ang kabit, sakit kunong buwagan. Awa ko kasuway ano, kay wapa man sa ko kapangabit. Ako man gining gimintin. Faithful man gyud ko. Pero ang kuan sakit kuno na. So unsa may maayong balita nga imong ihatag ngadto sa imong banang nangabit? Ingna dayon siya. Sakit akong gibati dong, pero this cannot change my love for you. Ana siya? For better or for worse, in pain and in happiness, till death do us part. Aka na imong bana magtagoy-tagoy nagadto siyang kabit. Hasta yahayas kinabuhi. Ayahay kay kinabuhi. Why pressure ba? Kay wa may musing bantay makapsakpan kang buanga ka buwag kita. Ikiha magiti ka ba? Ikiha giti ka. Ayaw anak kay maratol na siya. Daotang balita na. Nya unsa may maayong balita sad nga inyong ihatag para sa mga nangutang ninyo? Ha? Ingnon nimo, bayarin na to imong utang ha, bisag partial lang gugugod. Ana mangut ko to. Ita na daotang balita na. Pero ingnon nimo, day kabati man ko swaling father. Ako ano lang to oy, kana ganing pay as you wish na lang. Ana. Unsa tay tawag, unsa tay ingon ana? Unsa tay isulti na to ana? Kana ba ingon mga kana ding word nga payable when able. Gana no? Sa ladoy, para ba ko ika-partial nimo kay wag yun maabot among bonus pero dugay na kong ibaligya iyang bonus eh. Wag yun maabot among bonus. Ana ay gani ka Jesus ay kabalaka na day ay kay kuan raman payable when able. Sa mo ko day ay praise the Lord. Pwede mo dugang og gamay day nga. Kuan. Imo na sang dugangan, iglakaw lagi ada. Basta lagi mo siya, ay, praise the Lord. Mag-ana na, eh. Nga inyo ng buhaton. Igi ko no, lingi ay mong tupad. Nya pangutan siya, ingna siya, para nimo, maayo kong balita nganha nimo. Ingna ko no, ingna ay mong tupad ba, ingna. Sa imo rong una-una, maayo kong balita nganha nimo. Karon ba nga nagkatupad mo diha ba? May ba kang balita? Ha? Daghan nato kinahanglan mo check up niini.
Diri sa unang pagbasa, si Propeta Isaías nag-ingon nga sunda ang hustisya ug buhata ang matarong kaysa dili madugay luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Ang katarong sa Ginoo maoy mo hukom sa atong kasing-kasing. Dili hukman ta pinaagi sa atong kwarta ug uban nato mga bahandi kung dili nagpractice batag hustisya. Ug unsa may hustisya sa Ginoo nga mahimutang tuburan sa kalipay ngadto sa uban. Kana bang ang mga tao tungod nato magdaig sa Ginoo? Mao tong unsa toy tubag nato salmo ganiha? Unsa to? Lahi maning ako diring salmo. Paday unsa to? O Dios, padayga ang tanang nasod kanimo. Ang tanang nasod padayga kanimo. Kinsa unsaon man aron ang tanang nasod magdayeg? Kinahanglan ang mga nagtuos Ginoo mahimong ilhanan pinaagis mga buhat nga ang Ginoo nagluwas nato. Dili kay mag-oppress nato. Mo na kamong nanimba dinhi mao mo gini kanimang yung misa di Galileo daghan man gyud kay taani. Pasalamat ta nga gihatagan tag gamayng higayon karon nga maka daghan-daghan ta. Ang ako lang ihangyo magtinabangay ta nga mahimutang maayong balita ngadto sa uban. Ngadhi sa simbahan maayog yung balita kung mo palit mo tag 1 slot sa atong DOPS SBF MM. Ade ako lang na isulti. Unya kung maghatag sa mugmayng balita dinhi sa katong katilingban, siguro gyud ko nga mobaha sad ang maayong grasya sa Ginoo nganha kaninyo. Nga matod pa diri ang hinginlan ako sa Ginoo, ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon, hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan ug ayaw usab itugot nga moingon ang yuno ko sama ako sa patay kahoy. Ang pasabot ani sa Ginoo nga wa nay tawo magmahay-mahay, wa nay tawo nga magdepresyon, wa nay tawo nga mag self-pity. Nganuman busgon tas Ginoo kung kita muhatag sad og maayong balita ngadto sa uban pinaagis atong mga buhat. O gumani ana ang Ginoo mahimog yung buhi dinhi kanato. Si Maria mao'y una natong modelo nga nagpuyo sa mga buhat, nagipabuhat sa Ginoo kaniya. Iyang gimaintain ang maayong balita ngadto sa katawhan hangtod karon nga tuwa na siya sa langit. Busa kita sad ato sad na siyang sundon og mahimo sad tang malipayon. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw. Mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, bisan sa atong pagkamakasasala, musalig kita sa grasya ug kaluoy sa Dios, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, moingon kita, Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan, usa ka makasasalang katawhan, magampo kita nga dili siya kawadag paglaom og dili magpanagana pagduol kang Hesus iyang pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang kanilang tanan nga naghupot
ug pangatungdanang publiko, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga mohatag silang paglaom ug tabang ngadto sa tanang nagunob ug nabugatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang tao nga may maayong kabubuton, nga niining malaumon o malinawong panahon, magiusa sa pagpakigbatok, sa tanang matang sa inhustisya o pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa mga sakop niling katilingban, nga magdasig kita kanilang tanan, nga naalaot, ilabi na ang naalaot tungod sa sala, nga tugutan nila ang ilang kaugalingon, nga tandugon sa kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang nangamatay, nga dadon sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayag ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoong Dios, gihigugma mo kami pag-ayo nga imong mga gipadala, kay imong gipadala ang imong anak alang sa among kaluwasan. Diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, dawata ang among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Bayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan na nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, og didaig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig,
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Jose, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco ang among Santo Papa, si Jose ang among arsobispo, ang iyang kaabag nga mga obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang among pagampo nining imong katawhan nga ani karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya o biha kaniya
gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ay kalawat kanimo, apan pagulong lang ako mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya o nga mahiagom kami sa imong kanunay panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi.
nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma, ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos og puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaapuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kon kita mahimo sad nga mga magsasangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. So atong pasalamatan ang mga tawo nga mialagad nato karon nga nagmalampuson kining atong misa niining alas 3. Una, ang atong mga barangay tanods, ang atong mga PIMAGs nga nag-manage diha sa atong kanini ang sa gawas, atong parking o ang atong traffic. Niya ato sang pasalamatan ang atong mga frontliners na atong Eucharistic lay ministers, pipila ka mga sakristan o ang atong PYCC nga maoy kuan nato dinhi nag-asherets. Ato sang pasalamatan ang atong mga sakristans nga nag-serve karon, ang nag-adjust aning ato sab na sound system. Nindot na ba paminawon? Wa mamoy klaro. Nindot dili. Aka na lagi kay gwa ato pag yun adjuston niya atong pasalamatan ang nag-decorate dias gawas, ang nag-install anang ato mga tents, ang hagog maayo hangtod alas 12 gabi, nag-decorate dinhi, ang naglimpyo anitong simbahan, nag-install ani karong nag-construct aning atong butanganas bilin. Grabe kayo ang ilang paghago. Atong mga personnel dinhi sa atong simbahan, hapit way mga pahuway, siging atiman ani ang nagluto sa atong painit o nag-serve sa atong painit ng atong Cofradia de San Vicente Ferrer, ang
Di na to tingin mapasalamatan ang tanan, no? Ang atong choir karon mao ang atong San Vicente Ferrer Parish Grand Choir. Niya ang atong mga offerers. Man ko taga-ignan sa offerer, may gani kay nakaila ko sa offerer. Wa man ko taga-i diri og kuan ngan makuan gini sila mapurgatorio gini. So ang atong mga offerers pinangaluhan sa bread and wine offerer nga nato sa mga aktibo kayo dinhi sa atong simbahan ang magtiayon nga si Brad Bernardo Luloy Jacobi ug ang iyang pinangga nga amot pinangga ba niya ang iyang asawa nga si Sister Raquel Jacobi. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So karon mga pipila ka mga pahibalo. Una, ako nang ikaingon kaganiha, manghatag na usab kita og mga 5 kilo rice, sardinas ug noodles, isip atong Christmas gift sa atong mga kabus nga mga parokyano na labing minus 60 or 60 families matag kapilya. Nya busa, nagkinahanglan kita ni ining musunod 2,200 ka 5 kilo rice nga kanang pack na daan, nya 4,500 ka sardinas og 6,600 ka putos nga noodles bisag unsay brand basta di lang makahilo. Nya kung ato na i-convert into cash, ang atong estimated cost niini is 600,000 more or less. Ang deadline sa atong pag-submit sa atong mga donations o mga cash o in-kind bakaha hangtod lang sa December 25, 2021. Kay ato ning ipanghatag inig ka December 27 siguro to 28. Nga mag-repack pa man ta ani. So atong ipanghatag inig ka 27 o 28. So kamo ha, hatod mo dinhi. Ay mo kabalaka kay mo abot gina sa atong mga kabos nga pamilya. Di man to sila kaanha ninyo diretso. Kaako na lang manghangyo ninyo. Ana no? Eh di man to sila kaanas inyo inyong tong abugon, buangon sa gaymong dagko. So kami dili ta joke. Kay tabangay lang ta, tinabangay ha. Nya ikaduha, pahinomdom sa atong special fundraising nga mao ang edad ko, halad ko or ikhak. Adunay upat ka paagi sa pag-compute kung pila ang kantidad sa atong ikhak binasi sa imong pagbalyo sa imong edad o kinabuhi nga mao kini. Kung equivalent sa bronze ba? Para nimo ang imong edad equivalent sa bronze, ang imong computation, imong edad times 1 peso equals ikhak or edad ko, halad ko. Kung tan-aw nimo ang imong edad para nimo ang value silver, imo na siyang butangan og multiplier nga 10 pesos. So, edad nimo times 10 pesos equals ikhak. Kung ang equivalent sa imong edad para nimo o ang imong kinabuhi, gold, imong edad i-times nimo 100 equals sa imong ikhak. Kung ang equivalent sa imong edad para nimo murag diamond ba? Precious kayo. Imong edad times 1,000 equals ikhak. Nanghatag na mo ginyong ikhak? Wapa? Ang uban nanghatag na. Awa pa ko ka-check up ug unsay ilang multiplier pero kasagaran ninyo murag bronze ra gyud no? Congratulations sa mo diamond. Ako ang akong edad karon kay 58 naman ko. Nya ni saad ko sa Ginoo nga mohatag ko sa akong ikhak base sa diamond. Ako wala man mo malipay. Di man mo motoo. Hinanglan abot no? Available ang ato mga sobre diha sa gawas o sa simbahan o sa dito sa atong opisina. Ang mga ngalan sa muhatag sa ilang ikhak atong basahon o bendisyonan sa matag misa. Ang mga diha atong gihumagbasa iso diha mga sobre iso diha anang box nya ato na siyang bendisyonan karon nya basahon sa dinhi before misa atong i-petition bas Ginoo.
Unya, basahon na sugod karon hangtod sa January 1, New Year Mass. Busa, isubmit dayon ang inyong mga sobre sa ikhak sa labing dali nga panahon. Alang sa mga online parishioners, i-text or i-message lang sa akong cellphone or messenger ang mga pangalan o ang amount o ipadala ang inyong halad sa atong naandang paagi sa pagpadala og kwarta nganhi sa atong parokya nga naa makita nato sa atong online mass ini kanta sa offertory o sa final song. Sa pagpadala sa og kwarta sa mga online parishioners, ayaw lang din ninyo i-apilangan sa atong treasurer kay busy kay siya diri, hasol kuno kayo adto linya didto, naka-feel gid siya unsa ka hasol sa akong paglinya didto no. Si Sister Hinara Laborte ayaw i-apil. Ang i-apil lang ninyo padadaan si Remedios Ocaba, akong personal secretary, o ang atong head sa finance si Brad Bernardo Jacobi. Ana, mo na i-apil og ako kung inyong ipa-claim dito sa kwarta padala. So, ato nang himuon ang pagbindisyon matag misa human aning announcement. Nya mao na ni ang update sa nahalin sa atong divine unity, prosperity, and satisfaction through San Vicente Ferrer and Mama Mary or DOPS SBF MM alang sa atong once and for all projects. Sa 60,000 slots nga tag 1,000 per slot ang nahalin as of yesterday, December 15, miabot na og 4,205 slots. Atong pakpakan ang Ginoo ining atong nadawat nga mga grasya. Aduna pay available slots nga 55,795 slots. Giawhag ko kamong tanan nga akong mga territorial ug online parishioners nga mopalit og labing minus 1 slot ining tuiga. Isip maoy atong Christmas gift para ni Baby Jesus nga atong saulogon ang iyang pagkatao og ni Mama Mary sa pagsaulog nato siyang dakong pista sa Immaculada Concepcion og ni San Vicente Ferrer nga atong patron. Kay sayod kita nga hatagan usab kita nila sa tanang mga grasya nga atong gikinahanglan sa tibok tuig. So daghang salamat sa inyong makanunayong pagsuporta alang sa atong mga proyekto sa parokya. Karon atong himuon ang pagpanalangin, pagampo sa edad ko, halad ko. Manindog tang tanan. Labing gamhanan o mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad og kinabuhi pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2021. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayud sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhen sa Santos nga Rosario, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Sa dip ako dahil manalangin, ako lang ipahibalo ninyo nga one-way traffic yapunta dinhi. Sunda lang ang manage atong ikhak. Nalimot ko pagpasalamat sa mga nag-overtime sa
nindot sa atong agianan diha pagspalto no, iampo nato ang tanang taong ni trabaho diha nga hapit sa duwa sa ipahuway og ang mga taong ni suporta nato nining maong mga proyekto na nindot ng atong grounds o magampo ta sa further developments. Unya lain pa gid akong reminder nga i-maintain gid nato ang mga protocol nga gipatuman sa atong LGU ug sa simbahan. Nya sa ato sa mga liturgical communion dinhi nga practice, kamot ang atong gamiton ha, kamot. Nya unsaon? Ana nya puniton, di magdag cellphone, di magdag labakara, di magsipit og bag nga maglisod-lisod, free ang kamot. Nya kana ang hostiyas diha mismo sa atubangan, mo sidestep lang kagamay, diha kana ayaw dad-a ngadto. Narabay uban inig ana tabunan des kamot, murabag nakadakop og langgam ba. Ano? Nya dad-on ngadto padong. Ayaw inig ana punita ihungit, sidestep lang aron makasunod tong usa. Nya ayan ang pagsigpanguros, ay pagsigpanguros. Ngano manguros man ka nga ang Ginoo ni sud na manimo. Ayaw sag sigpanguros. Ang uban sad kuanon pa ampuan pag mayo Ginoo taon mabuhi unta kag balik sa kung kinabuhi ana dayon. Na pag-iuban gunitan pagining ang hostiyas mo pag ipanguros. Unya uroy og mabali na. Mabali mahog imong mayatakan. Ayaw mo bitan gisapnay. Ana nayad kuan hungit ha. Nasay uban dawaton kanimo idawat. Igana anaon sad. Di man in tao na money oy nga imong anaon. Nasa inighatag na to labi na ning mga panagsara mo simba, tanaw-tanaw niya gidawat mas kamot, inigdawat sa kamot, anaon ay murabag iyabang hakpon ba. Wa man ta dinhi manakop og lamok no. Ana lang, iana bay butang nas pari diha. Level sa imong dughan nya i-forward og jutay. Ay lang sag ipaduol kay babae ka basi jag ang pari ba maikog sang moana niya. Labi nagtaas-taas ang kanal sa kuan diri no. Gana nato. Iilistan siya jutay ana ha. Mao na gud siya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Lasting di ay natay painit di has gawas, ayaw intaw mo paglunggob ha, hinay-hinay lang. Unya di na mo kaabot, ayaw pagmahay kay wa sad mo katampo kaayo no.